Mga kapuso, this morning, atong makauban ang vocalist sa bandang Lost Tribe. Walay lain kundi si Sir John Niñora. Maayong buntag, Sir John! Maayong buntag, madam. Maayong buntag da sa inyong talan. Sir, tell us more about Lost Tribe Band ug paunsa ba nabuo ang grupo, Sir John, ug unsa ba ang music genre ug style sa inyong grupo? Barkada na sa mga childhood sa mga silingan, tropa. About sa genre, ma'am, is wala mi gap sa genre. So ang nagtabo is tagat mi na mix. Tanan genre open mi. Tapos any genre pwede mag-sync mo to. So ang genre is halo tanan. Nasa hip hop, reggae, but more like kamong ginabuhat karon is hip hop mostly. Kay pwede po reggae kay daghan mo good kay. Amo asab na sayran nga kadaghanan sa inyong mga kanta, kamugyod ang gasuwat. Please tell us more about it. Daghan mo sila. Pero ang tripping ang nag-ano sa ko ang hingig. Lingaw mo ko siya tapos dili po siya lonely, di po siya happy. Nalang siya sa neutral nga dagan like mali kung gusto ka malingaw joint tripping. What yung history about siya ang sulod sa kanta. More on positive siya na side na music. Na more on chill siya na gibuhat na around 2010. Sir, unsa ba kadugay makamugna og kanta ang Lost Tribe? Ug can you share sa ato ang mga kapuso viewers unsa ang mga kanta nga inyong na-compose ug unsa ang istorya niini? Sa dugay kami makabuhat og kanta. Depende lang pud sa mood sa life, sa mga hitabo sa imuha. Tapos so dili kami nga naka-active magbuhat og kanta. Mood lang na lang sa mood. Makabuhat kami na kanta slow, slow. Dili siya more part sa among life, di siya trick lang. All right. Sir John, unsa sa ba para nimo ang musika ug unsa ka powerful ang music aron mas mailhan pa ug mahatagan og bili ang atong kultura? Dako lang siya impact pud sa kuha. Maka-reach out magud kag tao, like murag naka-advise sa murag ana ba like may pressure sa mga kanta ni Mali. Tapos lingaw siya na hobby. Sir, being a local artist, unsa ba ang pinaka-challenging nga part niini? Ang challenging is ang magbuhat og kanta mismo. Mag-create ka og sonata. Magbuhat og kanta ba. Lisod siya na mga parts sa part. Dali lang siya magbuhat og kanta kung lagi ito kanang mood gani. Depende po na sa imong mood. Oto lang mo lang to ang challenge sa mag-lisod sa side. Daghang salamat, Sir John. Continue to inspire others with your music ug amping kanunay. Thank you, ma'am. Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.